Sa tubag nato sa Salmo, murag nindot kayo paminaon. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Lingi ay mong tupad ing na matarong ka. Matarong? Dili. Kung matarong ka, ay kabalaka. Siguro gyud kang maluwas. Mao na kanang taong matarong sama ni San Benito, kanabitang tao nga dili mosalig sa mga butang sa kalibutan o mga gahom sa kalibutan nga tawhanon. Dili mosalig ana, maunay matarong kinsa may iyang saligan ang Ginoo. Sa dihang na amguhan ni San Benito, mauni ang gustos Ginoo niya, ibiyaan gidayon niya ang mga butang kalibutanon. Unya nagpuyo siya dito sa disyerto. Way maluwa sa disyerto, wa kay ikatanom, way tubig. Murag yung nyawa siya magda dito iyang provision, iyang gihuwat nga Ginoo muluwas niya kung ato ng tanawon, murag kag naghikog. Murag naghikog ba? Muadto kas lugar na wa gid Hinooy makaon, di ba? Timan-an sad nato nga si Jose kaning diya sa tong unang pagbasa, gipadapod siya ngadto sa Ehipto nga binilanggo, way makaon gyapon, way mainom, maghuwat lag tagaan og di tagaan aw patay. Pero tanawa unsay nahitabo ni Jose, nagkasugat naman ron sila ni Jacob sa iyang papa, nahimo siyang gobernador sa Ehipto, pinangga kayo siya sa paraon ni Paraon, gipasugat pagyud ang iyang pamilya, iyang papa nga tiguang, gipadadaan pagyud mga karwahe nya, gipapuyo sila sa Ehipto. Ug matod pas Ginoo, ayaw kahadlok Jacob kay palambuon ti ka didto sa lugar nga dili nimo lungsod, kay kani magong atong lugar usahay, atong balay, ang atong yuta, ang atong kaliwat, mahog ni siyag murag atong gitawag og comfort zone. Kanabang murag atong seguridad ba? Mabutan na mangural ta sa atong balay, ato yung butangag trangka kay ni kasoda to sa atong balay mo ana dita. Hay salamat, secured nako kay ni anak ko sa amo. Dili din na tinuod kung naakas inyong balay nya way Ginoo na miligro gyapon ka. Ngilain na sang lingi sa imong tupad, ang di mo lingi way Ginoo. Sige, lingi ako no, ing na secured na ka sa inyo. Na secured ka? Secured? Adili. Kamong mga asawa, secured mo sa inyong bana? Ha? Labi nagdi na na muulig sa'yo. Sos, magunahon na kag-asa, gatong panuay. Ayaw kabalaka. Dili ang imong bana mo, imong securities kinabuhi, ang Ginoo. Di ba? Kamo sa mga bana, secured sa mo ang inyong asawa. Labi magsige na nag-TikTok. Oh, magsige nagpa-colors buho. Kaning ano maning akong asawa nga. Kusog naman kayong magpasiksi nga. Kuyos naman untani. Masa kayo nagkaon, ani? Magduda usahay ang bana, oy. Pero sagdi lang mga bana, sagdailan na inyong asawag na unsa na basta naalang kay Ginoo, secured gyud ka. Daghan sa mga ginikanan, insecure na sa mga anak. Labi na mga anak, kusog kay mga yugbaon para eskwela niya, hindi resulta na ay mga back subject, na ay mga hagbong. Mag-insecure ka, unsa ka ning pagka-eskwelaha dong, unsa man ning pagka-eskwelaha day. Pero sige lang, basta naa kay Ginoo, luwas gyud ka. Kay bisan pa ang sitwasyon nga bati kayo, basta naalay Ginoo. Matud pa ni Hesus, taralon mo sa hukmanan, unayon pagani mo sa inyong mga igsuon o sa inyong ginikanan o kaha sa inyong mga anak, pero ayaw gyud kabalaka. Kung tuan na mo sa hukmanan, ayaw karatol sa inyong isulti, tudluan mo sa akong amahan pinaagi sa Espiritu Santo. Kaya ang inyong isulti, ang inyong mga mahuna-hunaan, dili inyo kung dili sa akong amahan. Ako bitaw karon naaman ko'y isip tao, naaman ko'y gamayng insecurity kay kinilaging atong bayronon nga 70 million. Saon pagbayad ani unya
Kani untang atong parokya mao naman unta ni ang ako dinhing comfort zone ni ata dinhi sa atong online ana kamong tanan nga online ang territorial parishioners anad na mo dinhi dali ra ninyo pagpadala sa inyo mga donations dinhi kadumdum na sad mo dinhi nana ang ato mga facilities comfort zone. Pagkadawat na ko sa akong assignment nga ibalhin kong Compostela akong gisusi dito wa may CCTV wala may kamera dinhi nya unsa gani way mga facilities ako iyay patay tani makabaligya pa baka kag slat ani unya do na pa baka mo palit nga wa naman ko dito sa San Vicente nga sa karon sa akong pagpamalandong labi na nga bi-declare gyud ang akong successor Father Moynel nga di lang gid siya magpahasol aning 70 million pero mo support lang siya niingon ko sa akong kaugalingon Lord unsa may buhaton nya kani pagkabasa na ko aning gospel karon okay ra day oy wap gani siguro mas mudako pa ang akong halin dito no dili wap ay siguro di ba basin niya ang atong territorial parishioners nga karon ato pang online parishioners ang taga Compostela basin pa di ay muingon sila dito igabot na ko padir ay nala nagibaligya kay amo nala ng hotdog palit indota no ambot kinsa kay mo palit ato lang gining hinay-hinayan basta mahalin ra man gini tingali mo na di ay di kita mabalaka basta na ay Ginoo ang importante nga naatay Ginoo nga naman siya may mo-guide nato mo nagigiyahan gyud si Jose gigiyahan si Jacob gigiyahan si Abraham hasta si Moses katong nag-travel sila sa disyerto 40 ka tuig ang nagiya nila mao gyud ang Ginoo bisan pa ng inyong mga anak nga mga buango na kayo puy ilang gyud ang Ginoo ay pagsigbadlong ay pagsigig pangasaba ana ipaambit ang Dios nung kinaiya ngadto sa inyong mga anak magiyahan ra na tuyok-tuyok na siya mabalik ra na ninyo magbasol labi nagmapriso na basol na tos prisuhan kanang imong bana nga nagsigig tuyok-tuyok ngadto silingan lain-lain lang ang gireportan ay mobalik ra na kay bisag unsa kataas sa prosesyon mobalik kina kuno sa simbahan pero igbalik ka na paralyzed na pero sige lang okay ra gyapon agas ng laway ana inigbalik sige lang ang importante nakabalik di ba mausad na ang atong balaanong kinabuhi dunay panahon buangon kay tastanan daghan tag mga sala mahimo ako naa sa ko ana usa sa ko kadako kay makasasala gani hangtod karon na ipipila nga atong mga igsuon apil na akong igsuong mga kaparian mao na ilang gisigihag timaan ang akong mga sala nga hangtod karon di gid sila ganahan ako di ba kamo naa masad mo yung mga taong di gid ganahan ninyo no na di ganahan din nyo tanan di ay di ganahan ayaw na lang pagsigi dihag paningkamot nga maganahan na sila nimo unsaon man gyud nga ang ilang tan-aw nimo ingon ana man gyud ka para nila inana man gyud ka bisag unsa imong buhaton mao ra man gyud na imong naong mao ra man gyud na ang iyang tan-aw nimo gibox na ka ba ayaw na lang paningkamot para nila ang paningkamote ang paras Ginoo kay ang Ginoo mga igsoon di gyud mo box nato he is always open sa atong pagbalik open gid na siya kanunay kung ikaw karon ang imong isigkataw imong gibox di na nimo dawaton luoy kay ka kay mura kag giyawa wa kay Ginoo sige kag dumot anang imong isigkataw tungod lang kay dako siya nabuhat nimong kadaot luoy kay ka karon kinsa may mas open to friendship Team Marcos o Team Duterte ambot lang nila sa atong mga elected officials sa atong gobyerno na elected atong Mayo nga eleksyon open ba sila sa ilang mga pultahan aron makighiusa sa mga nangapildi labi na tong nangapildi nga nagsigig daot nila hinaot pa unta kay kun dili ta ingon ana magkagubot gyud ta lain na sa nakong i-highlight sa ato karong bag-ong gobernador ni talk man siya dito sa ilang board unsa may yang gisulti magtinabangay ta ang
nagkinahanglan ko ninyo, ana siya, dili ta mag iyahay kining probinsya, dili ni ako, dili sad ni inyo, ato ning tanan, ato ning palambuon. Nindota no, ingon siya, kinahanglan colorless ta, dili na ta maghunahuna unsay imong partido, nga atong hunahon ang tao. Nya gi-highlight sa tungtok sa vice gobernador nga maningkamot sila nga ang ilang sentro ang gikinahanglan sa mga tao, dili sa certain person or politician, dili sad ang ilang self-interest. Ninduta nila manabi, no? Kamo, unsa may sentro ninyo karon, ang simbahan o ang inyong kaugalingon? Kusga pa gyud. Pwede ba ihurot ninyo palit og slot ang inyong ang inyong kwarta, ipalit ninyo og slot? Okay ra ba na ninyo para sa simbahan o dili? Wa na tingog. Mao na matod pa ni Attorney Ropil, kanis Attorney Ropil muram sa nig may kay mo okiok, mura bag-anay ba, musod yun nga to sa ilawom. Ingon din siya, basig sa bakba ra ni ha, Vice Gob, or Gob Pam, basig sa bakba ra ni, may kayo tamis kay paminaon, pero ang buhat di ay, wa maigo. Hinaot unta, nga puy-an ninyo. Matod pa sa mga comment, walk the talk. Ano? Ang Ginoo mo guide gina nato, mga igsoon. Gani, with your permission, Brad, pwede na ko mong ila-ila. Natay pamilya karon nga niduol nako nga for 3 years nibiya sila sa pagkakatoliko og niadto sa lain nga sikta. Murabag tingin sila gipangita niya ang mahal nga Birhen Maria mo'y nigiya nila. Murag gimingaw sila sa debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Labi na gyud ang ginikanan niya, niduol sila nako kay nangayog advice on saon pagbalik sa atong simbahan na Katoliko. Og niya sila karon akong gi-imbitar, musugod na sila balik nato. Pwede manindog mo, Brad? Atong dawaton, mao ni sila. Salamat kaayo. Di ko musulti kung unsa nga sikta ilang gisudlan, ayaw lang sa nislag kamirahe. Basta naa sila. Nindot kayo. Nya, sunod aning buwan, muadto na sa sila sa laing sikta. Adili tingali. Ambot lang. Basta, ako lang gipruiba nga kita open kita. Open ta, mulakaw ka, mubalik ka, ug mauna ang parabol ni Kristo sa prodigal son. Nilakaw ang prodigal son, pagbalik, gigakos gyapos amahan. Si Jose, lahi sa to, iksa siya ngadtos prisuhan sa iyang mga igsoon, pagbalik, paglambo na niya, nibalik siya sa iyang mga igsoon o gigakos niya sila. Pasabot, kung mulambo sadta, padayon tang mugakos sa atong mga igsoon nga nagpasakit nato. Ako, daghan sa kong kasakit dinhi sa simbahan, isip pari. Sa akong 21 years sa pagkapari, kadaghan ako nakahilak tungod sa akong isig kapari. Pero hangtod karon nahigugma lang gyapon ko nilang tanan. Andam ra gyapon ko mugakos. Mao nga nataga-tagaan ko gamayng grasya, di gyud ko mo balibad sa pagtabang bisan pa man kung kining maong pari usahay, doon ako'y kasinatian nga dili kayo nindot. Inig pangayo niyag tabang yung ko heartily. Nga naman, para nako, the more nga pasakitan ta, mas mudaghan ang grasya nga ihatag sa Ginoo nato. Harod ta mas malipay pa. Kana bang makaingon ka, nalipay ko dili tungod aning tawhana, kung dili tungod sa Ginoo. Nya kay nalipay naman ko tungod sa Ginoo, ipaambit nako ang akong kalipay aning tawhana nga animal kaayog batasan nga rin ako. Ana, mao na nindot. Og mao na ang kinabuhing Kristohanon, mao na ang kinabuhi ni Maria, ni Jose, Jesus, ug sa mga santos. Way dumot, sige lag higugmaay.
Imo kong ibanlod sa kalautan, bangonon ra ko sa Ginoo ug makabangon ako, tagaan gyapon ti kag paambit sa akong grasyang nadawat. Gilinga imong tupad ing na mupaambit ka grasya sa imong kaaway. Ing na kuno. Ing na mupaambit ka grasya anang sigig libak nimo. Sus, base ni og tunglo imo ipaambit bayratan. Labi na gitong kasigig libak nimo katong niilog sa imong yuta nga gisirad-an ang inyong agianan, na paralyzed, unya mangayo na nimog tambal. Unsa man, muhatag ka dili. Ambot lang. Hala na mo diya. Ginay manindog na ta.